sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa bituon sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang padaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Gisaulog sa simbahan karon mga igsuon ang pista ni Santa Teresita ni Jesus nga bata, or Saint Therese of the Child Jesus. Usa kini ka panag-ingnan nga bisan pa og batan-on rata, masakiton pa gyud, masantos ra gyapon. Misulod siya sa pagkamadre sa Carmelite sa edad nga 15 anyos. Pagka 19 niya, nasakit siya tuberculosis, nawap ay tambal sa una, murag COVID-19, ug gahuwat siya hangtod siya mamatay, ug namatay sa edad nga mga 24 anyos. So batanon kay siyang namatay, 5 ka tuig siyang nag-antos, nagi-quarantine sa usa ka kwarto hangtod siya namatay. Apan didto niya nakabot ang taas kaayo nga kabalaan sa kinabuhi tungod sa iyang sakit. Mao na pagampo mo nga mga sakit mo og kanang way tambal aron masantos. Uban kaniya atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog dining misa, pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gigahin ang imong gingharian alang sa mga mapaubsanon ug sa mga kabataan. Himua nga magmasaligon kaming musubay sa dala ni Santa Teresita aron tungod sa iyang pangama, ikapadayag kanamo ang imong tunhayng himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Hub. Kamo akong mga higala, busa kaluy-i intawon ako ninyo. Gihampak ako sa Dios, nganong inyo man akong sakiton sama sa pagsakit kanako sa Dios. Dili pabaigo ang pagsakit ninyo kanako. Maayo unta kung gisulat pa kining akong gisulti ug himuong libro. Maayo unta kung ikulit pa sa bato ang akong mga pulong aron dili kini mahanaw. Apan nasayod ako nga sa katapusan may tigpanalipod sa langit nga mulaban kanako. Makita ko ang Dios nining lawasa gayud bisan pagkutkot sa sakit ang akong panit. Makita ko gayud siya ug dili na siya langyaw alang kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Mituo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi. Mituo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi.
Patalinhugi o Ginoo ang tingog sa akong pagsangpit, kaluy ako ug tubaga ako. Kanimo ang akong kasing-kasing, nagasulti ikaw ang akong gipangita. Mituo ako nga nakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi. O Ginoo, nangita ako kanimo, ayaw tagua ang imong naong kanako, ayaw isalikway diha sa kapungot ang imong sulugoon. Ikaw ang akong mananabang, ayaw ako biyai. Mituo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi. Mituo ako nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Mituo ako nga makakita ako sa butang nga maayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ko ikaw, o Ginoo. Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod ug dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga moani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maania niining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya og kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura ug sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan kon moadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton didto, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingnan ninyo ang mga tao. Bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon batok kaninyo. Apan timan nga hapit na maghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay niadtong lungsura. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo.
Si Job nakasinati o grabing pagsulay, gawas nga nawagtang ang iyang tanang kabtangan, gawas nga namatay ang tanan niya mga anak, sud lang sa usa ka adlaw. Gibutangan pagid siyag nuka ni Satanas gikan sa nga ris iyang lapalapa nga di na gyud maayo. Tungod niini ang iyang asawa miabando na niya dito sa ilang balay ug dito na lang siya galingkod daplins dan. Kay hugaw naman kay siya. Mao to nga nakaingon siya dinhi sa atong ebanghelyo, kanindot untag ikulit sa bato aw sa atong unang pagbasa ba ang akong gipanulti aron inyong mahinumduman. Kay wa gyud ko isa ug ambot nganong giingon ani kos Ginoo. Pero bisan pa man ana, mi-conclude siya sa pag-ingon, apan milaom ko nga makakita gyapon kos Ginoo. Ana siya. Unya adtong panahona, dili na siya langyaw alang kanako. Pasabot, suod na gid sila. Si Job, nabilong to siya sa Old Testament. Wala pa matao si Jesus adtong panahona. Mao to nga ang ilang tan-aw sa una, basta nanagan ikay mga sakit, na nakay mga dimalas sa imong kinabuhi, gisalikway kas Ginoo. Mao nay ilang tanang kuan sa una, ilang panghuna-huna. Kamo karon unsa may inyong panghuna-huna? Kung di malason ka kaayo, masakit pagyud ka, unsa may imong gihuna-huna? Nga gibindisyonan kas Ginoo o gisalikway? Gibindisyonan o gisilutan? Oh, naraba say uban nato dinhi mura gid tag mga taga Old Testament. Sa Bag-ong Testamento, si Kristo nagsulti, bulahan kamong mga masakiton, bulahan kamong nanaghilak, bulahan kamong gidaog-daog, bulahan kamo kon panamastamasan og patyon. Tanawa, unsay iyang gi-instruct sa iyang mga kaning additional nga 70 ka mga kuan, kaning disipulo, unsay iyang giingon? Nindot kay pag-ingon diri ay. Asa naman to? Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lobo. Unsa man ang nating karnero? Pagkaon sa lobo. Kanang lobo, wild beast, wild dog. Kita gana sila nating karnero. Tukbon gina nila, tangag-tangagon gina nila maayo. Pero ang giingon ni Kristo diri nga, pasumbingay, nagpadala ko ninyo samas mga nating karnero ngadtos mga lobo. Sa ato pa, ipakaon gyud ta. Ipakaon ta. Mao na kinisad si Saint Teresa of the Child Jesus, 19 anyos, guwapa kaayo nga pagkababay, energetic kaayo nga pagkatao. Gusto kay siya og kanabang activity with community. Socialized man kay ni siya nga kaniganing pagkabatanon, mao ni nga makalingaw ni siya sa iyang kaubang mga madre. Ambot og ngano nga siya pag nataptan sa tuberculosis nga niadtong panahona wa gitambal. Wa gitambal ba? Mo to ang buhaton ra gyud sa unang masakit lagi kag tuberculosis, ibutang ra gyud kag room, mura ba kaning COVID ba? I-quarantine ka, unya dili nakapagawason hangtod maayo. Unya kay wa may tambal. Di sad maayo. So 5 ka tuig siya didto nga didto ra gyud siya sa room. Di gyud siya pagawason, hatdalan siya pagkaon, naalay nag-atiman niya didto, ambot nagsulom na ba katong PPE sad sila inig suod, no? Uso na ba kaning ingon ani kanang mask. Moray mo adto niya dito, siya ra yung usa, gahuwat ra gyud siya kanus-a siya mamatay. Kita karon guol na kaita, sus 5 na ko kabuwan ga quarantine, 14 na ko kaadlaw ga quarantine, kaluoy na gid nako. Si Saint Teresa 5 ka tuig siya ga quarantine. Hangtod yun namatay. Nya kana ba yang tuberculosis, kanon ba yang imong unod ana, di ba? Mag-anam kag kadaot, hangtod mabukog panit talaga. Pero dito sa iyang sakit, si Saint Teresa nakakita og dako kaayong kahigayunan
aron iyang ma-express ang iyang dakong gugma sa Dios ug sa atong isig katawo, labi na gyud sa simbahan, sa mga misyonero sa simbahan. Ug mo nang na-declare siya pagka year 2000 one of the saints of the missions. So na nga na, wa siya katikang bisag usa lang kalakang outside sa portal sa monasteryo sa Carmelite, pero nahimo siyang patroness of the mission. Nahibaw mo nga no? Wa no? Kung nahibaw mo, congratulations. Tungod kay iyang gi-offer isip pag-ampo alang sa kalampusan sa misyon sa simbahan, alang sa kaayuhan sa mga masakiton, labi na gyud mga pari o mga madre. Pinas mga pari nga siging inom. Unya maayo unta sila sa ilang mga sakit. Nya siya'y moantos sa angayng antosonon sa mga pari o mga reliyoso nga nagmisyon. Dunay panahon nga sakit naman jud kay nang mag-ubo ka, nya magluwa kag dugo. Bisag maghigda ka, idig ubo nimo sakit man na, no? Nya kay kada bit kuno sa iyang sakit nga giantos, dako man nga pag-ampo para sa mga taong iyang giampo. Nay panahon nga daghan kay siya giampo nga ang iyang ubo nga kanang maghigda siya or maglingkod dili paigo. Ang iyang buhaton magdagandagan siya sod sa iyang kwarto hangtod nga mutikuka gid siya maayo usay makuyapan pa siya sa inubo. Maabutan na lang siyang naghigda sa salog nga nakuyapan tungod sa pagsigig ubo. Nya pangutanon siya, ngano imo man gibuhat? Siya, kuwang kaayo ang kasakit kung maglingkod rako, daghan magugog angay iampo. Ngunit akong dugangan ang kasakit. Duta na no? Kamo niabot na mo ana. Kana ba sige kag kulatas imong bana niya magsikat dugangi pa kay iampo ko ni parang father, parang sister, para ani mga pastoral council, para aning ni ang mga uban pang mga katawhan karon nga nag-away, nagkinihaay, mga managsuon ra ba? Ako ning iampo. Sige, darling, kulataha kog maayo kay i-offer ko ni akong kasakit. Naabot na mo anang una-una. Na mga yawan on pa mo. Ang kasakit di ay dinhis kalibutan, mao'y atong puhunan para makabot ang dako kayong kabulahanan. Muna ang instruction ni Kristo sa iya mga apostoles, panglakaw mo, ayaw mo pagdag kwarta, ayaw pagdag sandalyas, ayaw pagdag ilisan. Kita, purti na itong makatigom og sandalyas, bisag katong mga guba, tipod, kuanon yun, tipigan yun, daghan kay mga sinina, mga igsusulob, lain-laing color kay i-match lagi sa make-up, sa bag, sa chinilas. Daghan kay ana gipang stocks, mo nang dakuon sa dimo imong room. Ana, ambot ang kaming mga pari, dakuon ba sa among room kay daghan sa kaming mga unsa may among stock dito ka no, mga Biblia ana no, mga Bible ba lain-lain nga mga Bible. Ni ayaw pagdala og pagkaon, hala daghan kay tag pagkaon dadon. Ana. Nya nahaom pa katani sa misyon sa simbahan o sa misyon ni Kristo. Nahaom pa tawa na. Oy, tubag. Naliwat pa ta ni Saint Teres, ni San Vicente Ferrer o sa mga santos nga atong gidibusyonan. Wa na? Hain naman ta maliwat. Tuan na silang kontra. Tuanas mga hakog kay kwarta, tuas mga hakog kay dungog, hakog kay ni mga kalami sa kinabuhi, comfort sa kinabuhi. Tuan na tanaliwat, nya gasigi tag ampos Ginoo, gasigi tag isa-isas atong kamot. Sakto pa gani, mangundang nakataning buhatan, no? So good karon, desisyon na mo, gusto kong magantos. Abot mo sa inyo, imong bana, siging hapyod sa manok, na dong gusto na kong magantos. Siya, oh, maayong yawaa ka. Kaysa una, magsige magkagyaw-yaw niya. Ikaw, nanaladyo ka na imong manok. Nanaladyo ka manok. Mula ka na idahang kwarta. COVID na maron. Sige pa kag sugal. Ana-ana ka. Pero karon ka, dong, gusto na kong magantos. Yung ba na siya, salamat taong yawaa ka. Kaya di na ka magyaw-yaw. Awa na. Primero ato, yawa pa to. Yawa na mo ka magyaw-yaw.
sige naman lang jud kag atiman niya. Siya di gyud mo atiman nimo pero ikaw sige jud kag care niya. Dangtan og mga pila ka semana mingon siya. Nausab man tinimpanuay dako ay ha. Mato yan kang obserbahan, iya kang kulit-kuliton, ana pakit-on kaniya nga na siya babae ditong agbay-agbayan nga wa ka kaila. Ya igor ka mo smile, man ka salamat sa pag-antos dong. Oy, ang imong bana madugay ana mo kaingon gina siya day. Na ako gid na pruibahan nga naa gid ay milagro ang Ginoo. Kay wa jud ko magtuong milagruhan paning batasan nimo. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, daygon ta ang Dios Amahan nga mipili kang Santa Teresita sa Batang Hesus aron mapadayag ang katahom sa ebanghelyo ug ang kabalaan sa kinabuhi taliwala sa mga kasakit. Busa uban kaniya atong ipadangat sa Ginoo ang atong panginahanglan diha sa pag-ingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang simbahan makasunod sa mga bertod ni Santa Teresita diha sa pagtahod sa Dios ug sa matuod nga pagpaubos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga matultulan kita subay sa dalan sa kayano ug sa pagsalig sa hingpit nga pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanan nga mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makadangat na sa kapahulayan nga dayon didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Dios among Amahan, gisaad mo ang imong gingharian alang kanila nga buot mahimong sama sa mga gagmayng bata. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo sa pangama ni Santa Teresita diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Daygon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalang, ang panugpino nga abot sa yuta. Nugi naman sa kamo sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanan. Daygon ang Diyos, daygon ang Diyos, daygon ang Diyos ang tut sa Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig sa paghimaya sa iyang ngalan
alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Samtang nagasangyaw kami Ginoo sa imong kahibulungang mga buhat diha kang Santa Teresita, nangaliupo kami aron nga sama nga nahimuot ka sa iyang mga pahanungdan, imo usab untang dawaton ang among mga pag-alagad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayud ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santos sa langit, nagadayeg kami kanimo sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o katong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer,
Santa Teresita ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit tong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Panahon na karon akong higala, nagpaabot siya ay kaumulit, ang kamalig sa Diyos ununtan. Di maisip ang
Magampo kita. Kining lawas og dugo nga among gikalawat Ginoo, maghatag unta kanamo og kusog sa gugma nga nakapahiusa kang Santa Teresita kanimo, og tungod sa maong gugma nakapatinguha niya sa imong kaluoy alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nung kabalaan, divine holiness. Unya mahitabo ra ni siya kung sama ni Santa Teresita ang atong kasakit himuon natong pagampo, dili kay himuong reklamo. Ano? Mao na inyong buhaton. So daghang nagpasakit dinhi sa atong proyekto sa atong simbahan. Muna ato silang pasalamatan. Nya karon ang katapusan natong pamaagi aron ta makabayad aning atong balansi pa nga 3.5 million mao ang love offering. Unsa to nang love offering? Ang labing dako nga imong ikahatag. Aligri kaya kung gitan-aw ang akong bank account na ay niso ditong 30 pesos. Nasa inisulod nga mga deposit nga love offering 100 pesos. Aligre, di ba? Pero shocking pod kay na inisod nga 100,000. Nyawa ra ba gyud mo inform? Katusang ni sug og 30 pesos, wasad ni inform. Hain kay nauwaw nila. Or hain kay mas nahigugma nilang duha. Katubang ni hog og 100,000 o katubang 30 pesos. Pulos man ni sila wa ni inform nako kinsa sila. Kinsa kay mas nahigugma nila. Pulos sila nahigugma, no? Kay ang labing dako nga ilang ikahatag mo ilang gihatag. Nya ila pag yung gisod sa bangko kay karon sa kadaghan sa atong sige nagdawat dinhi og mga kanaganing donations gi-block nako or gi-earmark ko ang akungan gi-earmark sa mga kaning agianan sa kwarta padala kay to avoid ko no money laundering or scammer. Kay daghan na kay kong nadawat, millions na ang atong nadawat using my name. So karon ilan na kong gi-block. So nang daghan na kaayong mga di maklaim nato. Di na makita ba? Ang saog gato. Idritso lang na ninyo ko as bangko. Nasa usa dito, Father, layo kayong bangko there is amo pero inig-day off na ko, Father. Ako yutong adtoon para di na ka maglisod. Mura sa kuano ka na bang nindot kayo ba nga
gugma gyapon na. Isa gamay ra biya niya akong ihatag pa der nga love offering pero di naman ka nimo maklaim, maglisod man naman kakag-claim sa kwarta padala. Ako na lang ning iadtos bangko pero inigdi-off na lang nako kay layo kay bangko dire, mo travel pa ko. Gugma gihapon mga igsoon. Ug mao ning gugmaha ang makapasantos nato. So salamat sa ato mga donors. Ambot kanus-a kani mahuman natog bayad ning 3.5. Bahala na lang mga kontraktor ug magsiga na ilang mata di nato mabayaran. Pero ato gining bayaran, dili ta mohimog laing project hangtod nga mahuman ni natog bayad ha. Tan-aw natog mahuman ba ni nato kutob Disyembre o kutob baka Nobyembre o kutob baka sa Oktubre 2025. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa uban ni Santa Teresita sa Batang Hesus, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, atunday ko ng Amahan, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong